Subscribe my channel, like the video. Yeah. Grabe mo sumbang si Pacquiao. Knock out ay KO. Pildi na si Kuan ani si Matias. Pildi na siya. Daog si Pacquiao. Winners Pacquiao. Atong i-slow motion guys kay ngano. Gabi kayo oh. Oh, ikaduha na ba sa kani 7 round ni nga knockout na KO niya si Matius. Na kumpiyansa mo guys kumo ni Pacquiao di na igo daw load gud siya oy sakit gyud guys siguro na pagkakuan ba daw kasi luha ko Pacquiao referee na yun time na time kaya pa niyo kaya di na daw niya kaya wala na yes daw nga si Pacquiao ani kaduha na na